I'm back. Ako sugarol jud kay kog manok. Akong giundangan kay akong manok nga igtatari nahimong bantris. Mo na nga nibalin kog sugal, ngita na sa kog kaka. Nakoy kauban karon nga si Pinaka Marites. Sana all. Kauban nga pinakakaraang Marites. O sige, mangita na taga ka. Let's go! Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Mangita na mi kakaha ang akong kuyog ang karang Pinaka Marites. Wala na may kaka dinhi. Asa ka ang kaka dinhi? Asa naman din akong kaka nga kadaghan dinhi. Kinsa may nagkuha sa mga kaka dinhi? Wala naman mga wala man. Sa pag-ari nako, daghan kong kaka. Ako tong gitimanan og asa ang ilahang gipuy-anan. Kaya hangtod karon wala naman jud ko kakita. Ari ko sa unahan di akong pangitaon. Judy G. Official, Lisa 7 Adventure, Honeyly Vlog, Lapu-Lapu TV PH, o Insect TV PH, Boss Gary, o Boy, Idol Vlog, karyon. Wala naman dyan kaka diri na pita. Sao naman lang ni nga, kini ako ang yuta, daghan ang yuta kay ning kaka. Ya karon pagari balik nako wala gyud. Wala ko kinsa to inay mga kaka niya akong paliton tag 200 ang usa. Para lang gyud nga naakoy ka sugal ba kay undang naman jud ko anang manok kay nahimo man jud bantris. Oh my God! Wow! Kaka mangita sa ko diri karon wala man ko kitag kaka. Adto lang ta sa akong bakahan. Mao ni akong baka. Sa una usa ra jud ni siya kabuok. Karon ang anak naman tanawan ninyo ang akong baka. Tanawa ha. Daghan na jud kaayo ang akong baka. Mo ni yang anak anak. Unya karon tungod sa akong pagkasugarol kani akong mga baka kani ako ning pailisan og kaka tulo ka buok. Usa ka baka tulo ka kaka pero laki nga kaka. Ang color niya violet unya ang iyang lawa itom. Ha na siya nga sa kay kaka niya tulo ka buok isang pila pa kakain nyo ha pila ka kaka basta tulo ka buok kaka usa ka baka dapat dito daghan kayo ni siyang akong baka ha pero sa akong kasugarol ako na lang gid siyang pailisan og kaka kay nibiya na jud ko sa manok. Akong ipakita ninyo ang akong manok karon nga ikatare nya nahimong bantres. Yes. Mangita sa kong kaka sa babaw ha. Kay ngano wala ko'y nakit-an diri sa ubos. Nya basin ang mga kaka ni pahuway pa sila sa babaw. Ako sang kuhaon ha. Gani mangita pagkakaway sugarol kay ta ba sugarol kayo ta maning kamo jud ta makita para sa sugal isu jud kayo kuoning kakano pero ako jud ning pangitaon diri sa babaw kay base no nangatuk pani
kon bi kaya ron mga hug ni ang mga kaka. La daghan na tinong kaka oh. Dara oh. So wala man jud ko kakitag kaka mga kamaritis no. Muli na lang ko. Sa sunod na lang nga episode.